The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 3 John chapter 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark 9:23-24, Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help my unbelief. Matthew 9:23-26, when Jesus came into the ruler's house and saw the flute players and the noisy crowd wailing, he said to them, Make room, for the girl is not dead, but sleeping. And they ridiculed him. But when the crowd was put outside, he went in and took her by the hand, and the girl arose. And the report of this went out into all that land. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Proverbs 4:20-22, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Before we start sa atong adlaw-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios, ato karong buhaton ang pagsugid sa tanan natong mga salang nahimo nining adlaw. Pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, kung isugid ang atong mga sala, siya ang Dios, kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Busa atong gamiton kini, kay dili kita makasabot ug dili makatudlo ang balang Espiritu Santo kanato sa kamatuoran kung ana kita mga sala sa atong mga kalag. Busa ato kining hinganlan, we just name, cite, enumerate, acknowledge, admit nga ato nabuhat kini mga sala aron kini mapasaylo. Busa alang kanimo nga magtotoo gikinahanglan kining atong procedure, which is the requirement before we can study God's Word. Otherwise, like I said, God the Holy Spirit cannot teach us His truth. O sa atong buhaton kana, agi susi sa atong tagsa-tag sa kakalag. Nawalang kanimo dili magtotoo. Paminaw, alang kanimo di magtotoo, ang pulong sa Dios mando ni bisan kinsa nga sakop sa kaliwatan sa tao. Tumuo kamo kang Ginoong Hesus ug kamo maluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magampot ta sa hilom, agi pangandam sa atong tag-sa kakalag. Let us pray.
Ama, namong langit no, nang kapasalamat kami kanimo ni ining among gipahimuslan nga grasya. Grasya nga imo kaming idala dinhi. Grasya nga imo pa kaming gipabuhi. Grasya nga kami makapahimulos sa pagtuon sa imong balang pulong, kay mo man kini ang imong tugon, imong mando. Nga kami patubuon diha sa among kalag pinagis pagtuon sa imong balang pulong. Kini ang labing minungdanong buluhaton namo ingon nga imong mga anak. Dili namo ikatandi kini sa bisag unsa pang bililhon o mahal nga mga butang ning kalibutana. This is the best time we can spend studying your word. Busa nagampo kami nga pinagis paglamdag kanamo sa balang Espiritu Santo. Pasabta kami. Ipatinaw, tataw, klaro ang imong nga kamaturan. Aron mo kini among ikadugang nining napundo ng mga kamaturan din sa among kalag. Among gamiton kini sa among pagatubang sa bisag unsang kasinatian sa kinabuhi. Aron kami magmaninaugon diha sa imong atubangan. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ning atong ministry, atong mga higala, kadtong nagasunod na nini og wa pa sila maka-subscribe ning atong ministry apan gidasig kamo nga nagasunod na niini ug naikainit kamo nga maka-kat-on sa mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios nga kamo mo subscribe nining atong ministry. That is just to encourage you, to motivate you so you can follow our ministry on a daily basis. Kaya kining atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios, makurat tingali katong mga bag-o nga ato ning ginabuhat adlaw-adlaw. We are doing this on a daily basis, agi kini sunod sa mando sa Dios. Igo lang tang sunod kaniya. Ang iyang mando nga study my word on a daily basis. Waman na emphasize nga daily basis apan klaro kaayo sa mga prinsipyo nga dili kita masuod, di ta makaila bahin sa Dios unsa o kinsa siya o unsa o kinsa usab kita sa atubangan niya. So mao kini ang atong gipahimuslan nga grasya, atong giangkon kini nga grasya gikan sa Dios. Iya kini gisangkap alang sa tanan natong mga kaigsoonang mga magtotoo, for all believers in Christ. So kung ikaw magtotoo ni Ginoong Jesucristo, hinaut nga nagbaton ka niya ng kainit nga why butang ning kalibutan na nga ikatandi nining kabililhon nining atong ginabuhat pagtuon sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Kay mao kini ang atong gabayan sa atong pagkinabuhing Kristiyanon, gani ang atong uluhan sa atong dugukan, atong hilisgutan, pagtulunan nga giuluhan og how to be a victor rather than a victim in life. Kaya ang kabubuton sa Dios unas tanan mao nga ang tanan niya mga anak, tanang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo magmadinaogon sa kinabuhi. A winner in life. Okay? Bisan pamanggani sa mga di magtotoo nga ang unang lakang ilang buhat on the first step aron sila makasud nining maong kinabuhing espirituhanon mao nga ilang tuuhan si Ginoong Jesucristo nga mao'y ilang Diyos og manluluwas. Kaya mo magkanay tugon sa Diyos sa iyang pulong. Isi nagsunod lang kita sa mga paagi sa Diyos, protokol sa Diyos,
ino na to na nga kini ang iyang protocol. Kay kung wa kay alamag sa protocol niya unsa may iyang mong sundon. You see, it's simple kayo na, ayano kayo ng pagpanabot nga wa kay magamit kung wa kay alamag sa iyang pulong. Now, ang bugtong tumong nato nga nagtuon tas pulong sa Dios sa adlaw mao nga aron si Ginoo Jesucristo mahimog yung tataw, klaro, tinaw, tinuod sa atong kinabuhi. Nang saan mapagkatinuod sa Dios kanato kung wate pagtuon siyang pulong. Nagsunod lang ang kadaghanan gud karon ang nagsunod lang gyud sa mga kalihukan sa relihiyon. Ay nasayod na ang relihiyon dili man na iya sa Dios. Hinimo man as tao o gipaluyuhan ni Satanas. So mao nga kun ikaw nangita gyud sa kamatuoran, imo ra bagyo makaplagan ang kamatuoran. Imo gyud makaplagan ang Dios. Kay kining bersikulo diha sa Jeremias 29:13, if you truly seek me, you will find me. Kining bersikulo hamoy nakapalugti gyud, nakakumbiktar sa akong kinabuhi. Personal na akong kinabuhi. If you truly seek me, you will find me. Ang bersikulo gyud no nag-iingon nga, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Now, sa akong kabahin, dili magyug ko makontento kung dili matubag nga akong pangutanas kinabuhi. I have been I have been a searching type of person. Sukad pa gyud. Sukad pa wa pa kuma himong magtotoo. So kini akong gisulti kaninyo karon, this is some kind of a testimony ingnon talang, although wa man nato sa atong practice ingon nga mga doctrinal believers. By the way, gitawag ta og mga doctrinal believers. Doctrinal gikan kanas pulong nga doktrina, pulong sa Dios. Kita nagabasi lang atong kinabuhi sa pulong sa Dios. Mao ra atong basihan. Wa nilain. Way relihiyon, way mga pundok, way any affiliation to any doctrine or kana group of religious affiliation. Wala. We are self-sustaining and we are an autonomous nga mga Kristohanon, doctrinal believers kita. So, muna gitawag kitang doctrinal believers. So, kanatong mga doctrinal believers, wa ning gitawag mga testimony. Wa na nato sa atong wa ta mag-anad. Kaya in fact, it's not doctrinal. Ang pasabot lang niya na nga, at least, ato lang i-butyag ang epekto, ang impact sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. You see? So, muna nga kita, nagahisgot nining atong tunanan, taod-taod na, nga how to be a victor rather than a victim in life. Makaako ka ba nga ikaw mahimong victim in life o mga pildiro? I don't think so. If you are a normal person, dili ka buot nga mahimong biktima sa kinabuhi. Dili ka makaako nga mahimo kang pildiro. You see? Usara may itong kinabuhi. Lumalabay ra na itong kinabuhi din eh. Mubo ra gani ang itong kinabuhi. Bisan pa magkinabuhi kang mga botog sa kagatos katuig. Wa, unsa pa na katandi sa eternidad hangtod na naway katapusan. You see? So mo ni nga itong gibuhat. Nag-andam ta sa atong kaugalingon alang sa umaabot. We are preparing ourselves for the future. Our future is with God.
Apan dili kita makauban sa Dios kon wa kita pagkasibo sa iyang kabuoton. Klaro man na kayo. Mao na nga. Nagpasibo ta siyang kabuoton, pinagis pagtuon siyang pulong, kay mao man gyud ang Yahweh ning tanan. Okay? So, atong ipadayon, kini atong pagtuki, bahin nining atong dugukan nga giuluhan nato how to be a victor rather than a victim in life. Okay. Niya pa kita nagadupot sa doktrina bahin sa kaluwasan. Kay this is the main thrust magyud sa atong ministry. The Vic Balbido Evangelistic Ministry's main thrust is to spread the gospel of our Lord Jesus Christ and to kanang edify and ingnon ta pagpalig-on sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Edify the body of Christ dinhi sa kalibutan. Okay. Now, kagahapon naghisguta nga ang mga dili magtotoo mahadlok gyud mamatay. Di ba? Mao ni atong hisgutan kagahapon. Bisag tuod na uban nga moingon nga awa mo ko mahadlok. Di mo ko mahadlok. No. Mao ni hinungdan nga no nga daghan o kasagaran sa mga di magtotoo mahadlok yun mamatay. Kaya nga naman naa sila kahadlok sa luyo niya ng kamatayon. Ambot pasabot, there is that fear of the unknown. Mao na punto diha atong radon. There is that fear of the unknown. Kung panalitan ang tulang ng Tagalog, yano kayong ehemplo. Sa gagmay pata, mga pupil patas mga elementarya tingali, kung maingon ang atong maestro o maestra nga, ugma atagan mo na kung pasulit. Test ba? Okay. So, kasagaran, sa mga estudyante o mga kauban nato sa eskwelahan, mangandam. You see? Apan kung ikaw way pag-andam niya nang umabot nga pasulit pagkaugma, sa may mumation. Natural, dili ka maluna. Wa kay unsa kasiguruhan. Mao na atong yano kayong ehemplo nga naagyo kay kahadlok kung dili ka andam. You see? Wa kay alamag man. Na mo na. So that is an example, a very simple example. Nga an unbeliever who does not know beyond death o unsay mahitabo, human ka matay, wa magkayalamag. Therefore na sila kahadlok. Kasabot ka. Now, even the ones who put on the most deceptive facade, nga nagaangkon sila nga, wa sila mahadlok. They have no fear of death at all. Kini sila are only self-deceived. Ang tinuod yun, mahadlok yun na sila, mamatay. Kaya nga naman, tungod sa Hebrehanon 2:14 o 15 nga nag-iingon, that they are held in a cost, in a bondage of the fear of death throughout their entire life. Na, kung balikon, unbelievers fear death. Now, ang hibaw naman nga ang kalag sa usa ka magtotoo, bisan pag di magtotoo, immortal na. Di na mamatay. O na may kamatayo ng kalag. Okay? Ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao na nag-iya o gitawag everlasting existence. Gitawag ka na og immortality of the soul. Mo na atong gihisgutan kagahapon. Ato lang gihapon nilakbitan gyud. Now, kay naibaw naman ta nga sa diha nga mo buhat ang Dios, mumugna ang Dios. Once the soul is created by God, it will last forever. Mulungtad na kinihangtod
sa wala na katapusan. Ang pangutana mo kini, asa man ni siya, where it's going to spend its eternal or its everlasting existence, asa man. Kaya ang usa ka di magtotoo, of course, he spends his everlasting existence in the lake of fire. Ang gitawag sa daghan o impyerno. Apan sa usa ka magtotoo, a believer in Christ, he is going to spend his everlasting existence in the presence of God in heaven. Diyos presensya sa Diyos dito sa langit. Nga diin na ang fullness of happiness and pleasure forevermore. Na nasa Salmo Kapitulo 16, versikulo 11. Kung buot gini mong basahon na, paklaro gina. Psalm 16:11. Now, sa ato pa, ang usa ka magtotoo nga nag-enjoy na siya sa fullness of happiness and pleasure forevermore. He is going to have a fabulous time in heaven. Fabulous time. Labihan sa kulbahinam. Di na nimo masukod, di na nimo matugad ang kalipay dito. And that everlasting existence, gitawag ni technically sa pulong sa Diyos as everlasting life. So, both believers and unbelievers have everlasting existence nga gi-refer kini nga immortality of the soul. So once again, to look at this in the standpoint of believers and some of the things that indicate their everlasting existence. Mo ito kung gisgutan nimo, pipila ka mga punto. Una, ang tanang mga magtotoo na nag-iya og everlasting life resulta kini sa ilang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Juan 3:16 kanto 18 og 36, pinadayag 2:11 ug pinadayag 3:5. Mao na una. Ikadua, ang matag magtotoo, every believer has a home in heaven awaiting him. Tuwa na puloy-anan dito sa langit nga huwat niya nga magtotoo. John 14:1-3. And the word that is used for home dinhe, nagkahulugan kini og labihan sa kadako nga balay puloy-anan, a large dwelling place, sama sa usa ka mansyon. Kita ka bag mansyon? Biyan nakuha man ang mansyon. Okay. Mao na ay kaduhay, katulo. Ang matag magtotoo makaangkon siya og binanhaw nga lawas, resurrection body in the eternal state nga maoy kanang mao kini puloy-anan sa atong kalag ug sa atong tawhanon nga espiritu that will house the soul and the human spirit. 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. Ang lawas sa magtotoo, identical yun parihar yun siya. Excuse me. Sa resurrection body ni Ginoong Jesucristo. Na nas 1 Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 13-18. Ikaapat, ang matag magtotoo will have full happiness and pleasure forever. Sama sa akong giingon di padugay. And therefore, wa na dito'y pag-antos, wala na'y kamatayon, wala na'y kasakit in the eternal state. Wala na. Revelation 21:4, Psalm 16:11. Kay ang langit, God, will be wonderful beyond description. Revelation 21, ngadto sa chapter 22. Ikalima, ang matang magtotoo, naa sa presensya sa Diyos, hangtod sa hangtod. He will be in the presence of God forever. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5-8,
Kay giingon man sa in English, diya 2 Corintios 5:8, to be absent in the body is to be face to face with the Lord. Ikaunom, ang matag magtotoo, manag-iya siya og dayo na nga mga ganti. Eternal reward. Resulta kini sa iyang pagbuhat og mga Diyos nung mayong binuhatan. Production of divine good in time. Dinining kalibutan na. Nanas 1 Corinto 3, 11 ngadto sa 15. 2 Corinto 5, 9 ug 10. Roma 14, 10 ngadto sa 13. Hebrehanon 4, 9 ug 10. Juan 15, 1 ngadto sa 7. Now, you have to note this. Naara may diferensya. Unsa may diferensya ginoon sa mga magtutuo dito na sa eternal state? Ibaw ka kung saan makadiferensya, kung saan nakalahi. Well, paminaw. The thing that differentiates believers in the eternal state is their kind of production. Kay, duha man ka klaseng production, human good o divine good. Ug ato namang i-define og unsa maning human good. Human good production ba? Kanang hulagway kinispulong sa Dios nga anything and everything a believer does outside of the plan of God, outside of the operational divine sphere. Nagawas man siya sa dapit, the place. Dapit nga naay gahom sa Dios, nga maong protocol nga plano sa Dios. Gitawag nato sa doctrinal term o operational divine sphere. Wa man siya dito sa pagbuhat ni Agmayo. Nahuog na to mga tawhanon nga binuhatan. Gusto? Kaya mao man ni definition nato, anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Gitandi ra man sa Korinto pulog kahoy kuhugon dagami. Imo nang sindihan, imo nang duslitan, di ba mo sila na? Because they are combustible. Dali rang masunog. So, inigasunog na maog daw, unsa may gantihan sa Dios? Wala. Sabot ka? Apan kadtong nagabuhat og mga mayong binuhatan nga Dios non, unsa man pud divine good naman anything and everything a believer does inside the protocol plan of God, inside the operational divine sphere, kana gitawag na og divine good production. Nga gitandi kana sa pulong sa Dios des Corinto nga pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. Nadusliti na masunog ba na? Dili. It will stand. Mubarog ka na o ka na, mo regantihan sa Dios. In fact, mora na mayong binuhatan nga rewardable nga magantihan. Mora na. O temihin mo niya na. Ato nang gipaklaro nimo, o di ka mutuo niya na, naroon na nimo. Imo na ka ng tulubagon sa Dios. That is between you and God. Basta kay gipaklaro kinispulong sa Dios nga na ay inheritance nga way labot kining inheritance din niya. Naghisgot mong mayong binuhatan. Now, the kind of production is the kanang diferensya sa mga magtotoo dito na uban nga labihan daghan ng mga human good. Labihan gatuksan, libuan, human good. So, sa may gantihan, wala. Pankadtong nagabuhat ug maayo binuhatan nga Dios non, divine good, din more to'y makadawat og labihan daghan ng ganti. Purong-purong ganti, kanang mga kanabang popular kayo nga accolade. Well done, good and faithful servant. Mo na isulti sa Dios. Yan ito nakabuhat niya na. Okay, mo na ikaw, Nom. Ikapito.
ang matag magtotoo manag-iya og dayo na nga panulundon. He has an eternal inheritance nga gireserba alang kaniya dito sa langit. Ug may hinungdan nga ang matag magtotoo is referred to as the heir of God, manununod sa Dios og kanang kauban nga manununod, joint heir of our Lord Jesus Christ. Nas Roma 8:17, 1 Pedro 1:4, nga ang matag magtotoo has an inheritance reserved in heaven. Tuwa na igandam. In fact, gisugod katug andam sa Dios, yan itong higayon nga midawat kas kaluwasan. At the point of salvation, giandam na dayon. It automatic nga nakay inheritance o panulundon dito sa langit. Mo na ikapito, ikawalo. Ang matag magtotoo kanang will be reunited sa tanan nga ubang mga magtotoo dito sa langit. Apil na imong mga hinigugma, imong kanang ginikanan tingaling naunaran nimo, imong mga anak maron ug unsa, mga kaparintihan. Every believer will be reunited with them in heaven. There is going to be a grand reunion sa mga magtotoo dito. 1 Thessalonians 4:13-18, 1 Corinthians 15:51-58. Now, paminaw, dito sa langit, ang tanang mga magtotoo will be perfect. Hingpit na. Wala na yung mga human flaws, mga idiosyncrasies, managingon nila. Wala. There will be no more flaws. Dito wala na. Everybody will say probably lagi about everybody else, oh my, how you have changed. Tinood na, nangausap na, lahi na silang pagkatao. Dito sa langit, wala na tayo kinahanglan og eraser o pencil. Wala na. Wala na tayo kinahanglan. Nga ba ka nga no? Tungod kay, mo lagi ito ang atong mga daotang, mga gawi, mga batasan, mga taras. All of those negative things will be gone. Totally gone. Wala na. They will all be removed forever. Hangtod. Wala na. So, to repeat the emphasis on salvation, doctrine of soteriology, ang pagtuo nimo kang Kristo nga imong manluwas mao ikaluwasan. Apan sa imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan lang na. Ang kanan may mutuo niya na ba? Bisan dili magtotoo mo yung sila ko. Tinood namatay mas Kristo dito sa cross. Apan wa nila tuuhi nga siya ang manluluwas nila. Unta. Uman sila pagtuo. So, dili sila luwas. So, believing in God is not the means of salvation, gani. Kadaghang mga tao ngayon, tuo man me. Apan, malahi man ang pag-ingunog. Pag nagtuo ko ng Yesu Kristo og sa unsa imong pagtuo sa Dios, apan mo sila magtuo ni Yesu Kristo, dili sila luwas. Kay believing in God is not the means of salvation. Bisan pag mga dili lagi magtotoo po ingon nga nagtuo man me, apan dili sila luwas. You see. Now, it is believing in Christ. Mao'y kaluwasan. Mao man itugon sa Dios unsaam na nimo, mutuis ba na nimo? Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Naibaw ka ba ngano nga ang pagtuo sa Dios dili mo ipaagi sa kaluwasan? Kung dili ang paagi, mao ang pagtuo kang Kristo. Naibaw ka ba ngano? Tuod kay Jesus Kristo mismo nagaingon diha sa Juan 14:6. Klaro man kayo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makanto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Klaro man na kayo. So, mo na nga,
na ang pangutana nimo, how does one enter the church, the body of Christ? Unsaon man sa usa ka tawo pagsud, pagpasakop ni ining kanang lawas ni Ginoong Jesucristo nga karon gi hulma, gipurma pagkakaron. How? Tubag? By means of spirit baptism. Pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. Acts chapter 1 verse 5. Ang mechanism, paagi, faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Salvation has always been, always is, and always will be by faith in Christ. Ang kumalikon, ang kaluwasan has always been, always is, and always will be by faith in Christ. Now, ang kaluwasan, dili ang pagpabautismo nimo, pagpasakop og simbahan, pagsunod sa gitawag nilang golden rule, o sa imong pag-isa sa imong mga kamot, by walking down an aisle, by doing good, by following the Ten Commandments, dili. Okay, yun sa man pagkaluwas sa mga tao didto sa daang pagisaan, yun sa man nila pagkaluwas. Well, tubag, by looking forward to the cross by faith, pagtuo gyapon. O kita, nga mga New Testament people, how did we get saved? Tubag, by looking backward to the cross, by faith gyapon. Pinagis pagtuo gyapon. Now, of course, ang matag sakop, every member of the human race has responsibility to listen and believe in the gospel. Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Kay niya ang declared will of God, declared, iyang gipadayag, gibutyag niyang kabubuton na diha sa 2 Pedro 3:9 nga nagaingon, ang Dios dili buot nga naay mausa nga malaglag, kundili nga ang tanan unta maghinulsol, meaning shall come to repentance. Pagtuo kang Kristo nga lang manluluwas. So it is God's declared will that every member of the human race be born again. Yanumdum ka man itong Operation BACGTSP. Ako kang itagaan og memory aid. B. It is God's declared will that all members of the human race be born again. C. That it is God's declared will that all believers be sanctified. C. It is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. G. It is God's declared will that all believers give thanks in everything. T. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. S. It is God's declared will that all believers suffer. Duha ka klaseng suffering. Suffering for blessing o suffering for discipline. Onya, P. It is God's declared will that all believers be productive. Dahang production. Productive. In the sense nga, Diyos nun nga mayong binuhatan, dili tawhanon. Divine good. Naaman na sa kanang pulong sa Diyos diya sa Jeremias 29:13 lagi nga ang gibutyag nga kabubuton sa Dios mao nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao mamatao pag-usab will be born again. Natiman nga si Kristo lamang ang bugtong dalan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom. So kapildihan
sa kalaglagan. Timan nga ang Biblia nagasulti ka nato niining musunod nga kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23. Ikaduha, ang tanan without exception sad-an, guilty. Ikatulo, kitang tanan condemned before God. Na nasa John 3:18, John 3:36. Number 4, all are under the penalty of spiritual death, which is eternal separation from God. Now, Ephesians 2:5, God made us alive with Christ even when we were dead in trespasses. It is by grace you have been saved, and not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ikalima, ang tanan, why mahimos ka iyang kaugalingon to wipe out their own guilt? Wala. Roma 3:20. Therefore, no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. Roma 3:20. Kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. Roma 3:23. So therefore, is there any good reason why ikaw nga di magtotoo, cannot trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Naabag yun? Is there any good reason why? Di man Roma 6:23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mao na nga. Kang tao God naningkamot yun siya. Through the ages, naningkamot siya. To bridge the gap in many ways. Sama sa pagbuhat umayong binuhatan, pinagi sa relihiyon, filosofiya, moralidad, all without success. Wala. There is only one and only one remedy ni ining suliran sa pagkahimulag gikan sa Dios. Unsa man. The only one remedy is the cross. Ang namatyan ni Ginoong Kristo. Gipagamatyan ang atong mga sala. Iyang gibayran ang tanan natong mga utang. Just imagine, siya ra ang kalifikado sa pagbayad ng atong mga sala. It needs to have a person to purchase our sins. Hindi man mahimo sa Diyos. Imposible man na. So, ang Diyos nagpagkatao. Nahimong tao, kung sige ng Kristo mao, ang nanaog nining gamayng planeta just to purchase our sins, to redeem us. Mo nang iyang gibuhat sa kaluwasan dito. Tungod sa gugma sa Diyos, kanimo. Kita nimo ang unsa ka dakong gugma sa Dios, kanimo nga unta mahibalik ka ngadto kaniya apan imong isalikway. You see, mo nang nangutana ko nimo, is there any good reason nga nung di gyud kang makatuo kang Jesucristo nga imong manluluwas og Dios? You see, our Lord Jesus Christ died on the cross. Iyang gibayran ng utang. Siya ang mibayad sa tanan natong utang sa kasalanan. Sa may atong ibayad. Sabi mo, utang ko nimo. Unsa may atong ibayad. Ng mga makasasala, mantang dagko. You see? Sige nung si Kristo mo, imibayad sa atong utang, dakong utang sa sala. Ung iyang, he was the one who bridged the gikan sa Dios ngadto sa tao. Siya ang kanang pasiguli natong mga tao ngadto sa Dios. O siya ra gyud ang tigpatiniwala. Wa nilain ha. Kaya na may ubang pundok nga nagaingon nga naapay mediator, na mediatrix, kung sa diya. Na klaro kayo dis 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6. For there is one God and one mediator between God and men,
the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Napabadaylain. Siya ra. There is one God and one mediator between God and men. So ayan o, mabito to akong ingon nimo nga. The worst thing that could happen to a person is to believe what religion teaches. Mo man gitudlo sa relihiyon nga na pa mga mediator, mediatrix, wala na. Now, why lain nga manuluwa si Ginoong Jesucristo ra? Unsa may gisulti diya sa mga Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Na, klaro kayo ka na. Di nilang una kita kutob, anto ipadayon ni Ugma. Musa iyog sipyat sa pagsunod ni ini. Ining mga kamaturan nga itong ipanghisgutan alang sa kaligunan nato ingon nga mga Kristohanon nga aron kita mahimo gayong mananaog dili mga piltiro magampo ta balaan na mga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa magkausapa ini imong kamaturan nga mong nabalik-balik sa pagtuon aron sa ingon niya na dili na gyud namo makalimtan ang mga punto sa doktrina nga mao'y makapaligon sa among baruganan ingon nga imong mga anak. Salamat niining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamitan kini mao ministry o Dios ini mighty way sumala sa imong kabuton kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang bugtong manluluwas. Amen.